Isip alternatibo nga panginabuhian, human apektado ang Misamis Oriental sa African Swine Fever kan ASF. Wala mihuno ang panggamhanang probinsya, ubos ni Governor Bambi Imano nga mangita og mga pamaagi o alternatibo nga dili maapektuhan ang mga hog raisers. Niadtong Hulyo 7, 2021, nagsilbing dugang kapangitaan sa 168 ka mga hog raisers sa lungsod sa Initaw ug duha gikan sa Libertad ang nakadawat og financial assistance mobalor 2,860,000 pesos ubos sa indemnification program gikan sa Department of Agriculture. Moabot sab og 19 kanila ang nahatagan sa mga ready-to-lay ducks kun mga itik nga mikabat 55 kabuok matag usa kanila, lakip na bag sa mga feeds nga mga benepisyaryo sa programang itikan sa Kalambuan. Gitunol kini mismo nga programa ni Governor Bambi uban si Provet Head Dr. Benjamin Rasma, Department of Agriculture Provincial Operations Center's Chief Ms. Chona Nakalaban, Initaw Municipal Mayor Honorable Enerito J. Acain V, Initaw Sangguniang Bayan Member Honorable Mercy Grace Acain, Municipal Agriculturist Ms. Gloria Hahalya ug ang pipila ka mga miyembro sa LGU sa maong mga lungsod. Minsahe ni Governor Bambi ngadto sa tanang benepisyaryo nga unta gamito nila sa insakto ang maong financial assistance, lakip na ang mga itik nga nadawatan. Initaw, Libertad. Nagahangyo ko. Noon na bisan sa kagamay sa kwarta, magtun-an ang pagpapilok, ang pagpadakot ni anak. Sa pagpaningkamot og hatag sa dugang panginabuhian, isip alternatibong paagi nga makasugakod ang tanang katawhan, hilabi na mga naapektuhan sa ASF. Dako gayud kini nga kahimuan alang kanila og bisan si Initaw Mayor Acain, misugilon nga sukad pagyud sa una, wala na sila biyae sa kagamhanang probinsya. Salamat sa provincial government, Governor Bambi. Pasalamat sa national nga pangagamhanan sa Department of Agriculture. Ug salamat po kayo sa Barangay Council sa ilang pagtubag sa among panawagan atong panahon na nga tinuod nahasol. Kay nahasol, nabalaka, nabuol, kay makita nimo ang reaksyon sa tao. Nagipanahon ni inibuyod sa baktin mo hilak yun. Hingpit nga gipamatudan sa kagamhanang probinsya ubos sa liderato ni Governor Bambi ang kaikag sa pagpangalagad sa tanang katawhan nga wala sukad magpakabuta bungol, matubag lamang ang mga kawadon ug panginahanglanon sa iyang ginsakupan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambor Rajian Amor Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.